kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gidumalahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventists. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insaktong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karahang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios ana ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion, ikaw among gidayeg og gipasalamatan nga bisan pa man sa mga butang nga nakahimo sa pagbabag sa matag usa kanamo, sa pagsampit diha kanimo ug pagduol diha kanimo. Ikaw sa gihapon nagapadayon sa matag usa kanamo sa pagpakita sa imong gugma ug kaluoy. Unta ikaw magapanalangin sa matag usa karon. Manggagiya ka sa matag usa ka mga kinabuhi nga taliwala niini nga kalisdanan o kasakitan nga naguman sa imong katawhan sa pagpuyo niini nga kalibutan. Unta sa gihapon ikaw magapadayon sa paggiyaw Dios nga ang matag usa nimo ka mga katawhan, labi na ang mga tao nga wala pa makahimo sa pagduol pag-alagad diha kanimo, makahimo na usab o Dios. Magapanalangin ka karon sa mga tao nga nagapaminaw nga sa ilang pagpaminaw niini nga programa pinaagi sa mga pulong nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Ang mga pulong unta nga ilang mapatalinghugan dili mahimong kawang o kini maghimong mapinuslanon sa ilang kinabuhi, mugiyas matag usa nga modol mo alagad diha kanimo. Magapanalangin usab ka sa mga tao karon nga nas tagsa nila ka mga puloy-anan nga dunay gihambin nga mga problema balatian sa ilahang nga kinabuhi, Ginoo. Kami magahangyo diha kanimo nga ikaw magahatag og kasulbaran sa ilang mga problema. Ikaw magaayo sa mga balatian nga naglain-laing balatian nga ila karon nga naguman, aron nga sa dinusab o Dios ila nga mapamalandungan nga ikaw takos o gangayan nga pagasimbahon o pagadaygon niini nga mga panahon na. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa mga pagampo. Pasayloon mo sab kami sa mga kasalanan sa ngalan ni Kristo pasulubog tong manluwas. Amen. Well, mga kaigsunan og mga kikilan, welcome na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon amo nga gikalipay o pasalamatan kamo kanunay sa walay bugto o walay undang ninyo nga pagsunod o pagsuporta niining ato nga programa. Pinaagi sa radio, mayngon man sa ato nga Facebook Live. Anining taknaas kagabion, dili nato ron kauban si Brother Libby Claves tungod kay doon na sa mga importanteng lakaw. Mayngon man sa Brother John, dili nato makauban karon kay doon na siya ay giserbisyuan karon nga minatay. Muna nga ako lang usa karon ang niya sa ato ang programa mga kaigsunan og mga kiglaan. So, welcome ang tanano og mayong gabi ninyo din ha mga kaigsunan og mga kiglaan. So, dili patang padayon sa to ang programa, ato sa ni nga pamatian ang mga mensahe sa awit nga giuluhan og dili kabayran. Mas enjoy ang snack time pag may snack kakulitan with Royal. Pasalamatan ko karon sa mga katuwigan nga naangkon, bisan pa sa akong mga kasakitan, iati man niya buhi ang sa man ang ibanos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ibon
kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Naghanap naunta ako gahom, ang pangisapnay mo ako Ginoo. Pinaagi sa mamungaway pagubah, sa kagulanan ko ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naamon ko, dili ka bayran sa sarapin ni mo ang kinabuhi ko ihalat mo kanimo. Sa panahon na ako namalano, sa nabilin na kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa bisan pang mga butang nga naamon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naamon ko, dili ka bayran sa sarapin ni mo ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Dili ka bayran sa sarapin ni mo ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Okay, katong awit mga kaigsunan og mga kaigalan-galahan og dili kabayran. So ato gid nga kanunay nga timan-an mga kaigsunan og mga kaigalan nga ang ato nga kinabuhi dili gid ni mabayran ni salapi o ni bulawan. Kay wa gid tay makita mga kaigsunan og mga kaigalan dinha as tindahan nga dunay baligya nga kinabuhi. Kundili ato lang ni makita og madawat ngadto lang gikan sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalan. Hinungdan nga kung ato nga lantawon o pamalandungan ang awit, naghisgot nga ang kinabuhi ko ihalad ko alang kanimo. Kay diha sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalan, diha sa pagduol nato stilan sa Dios, diha nato madawat ang kinabuhi nga walay katapusan. So nga ta mga kaigsunan sa pagpadayon sa itong programa, sa pagbasa sa mga mensahe sa gipadangat din sa itong programa sa itong live Facebook Live, may mansab sa itong mga kaigsunan o magiglaan nga nagsunod karon sa ato nga program. Niyas Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother Isaw ug sa mga kaigsunan nga naminaw karon. God bless. So mayong hapon kanimo diha Brother Ronilo kung unsa man ron nga orasa dinaa sa inyo ha. So welcome niining ato nga programa og kumusta man ka dinha. Ani pod si Brother Anaclito Lucerna Senior. Mayong gabi Brother Isa og sa tanan naminaw, salamat sa pagbasa. So salamat sab sa imuha nga walay undang pakiguban sa ato ang programa Brother Anacleto. Ani pod si Sister Nicole Bering Idan watching from Nazareth. Ani pod si Brother Liberato Hiroila. Ani pod si Brother John Michael Cinco watching from Medellin. Ani pod si Sister Ginaline Lumuntad
Niasab si Sister ni Seville Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. So sa tanan-tanan na lang rono nga mga kaigsunan na naminaw sab sa ato nga radio. Welcome mga kaigsunan sa ato nga programa. Hinaot nga ni amo ka na amo sa maayo nga pagkabutang samtang naminaw mo niining ato nga programa. So sa dili pa ta mo ngadto sa main portion sa ato nga programa mga kaigsunan ug mga kiglaan. Ato sa ning patalinghogan ning awit tapos niini nga awit ngadto na tas paghatag og pagtagad o tubag sa pangutana nga atong pagatubagon karon mga kaigsunan og mga kahigalaan. Okay, ang awit mga kaigsunan naguluhan og igsoon kumusta ka. So kung ato nga pamalandungon og
paminawan ang mensahe sa awit mga kaigsunan og mga kaigalan. Naghisgot gyud nga ang kinabuhi nato walay siguro apan ang kamatayon sigurado. Walay sapayan kon ang atong kinabuhi walay siguro og ang kamatayon sigurado. Basta ang importante mga kaigsunan og mga kaiglan nga naay Kristo ang atong kinabuhi nga gialagaran kay diha ato sab madawat ang kasiguruhan nga makadawat ta og kinabuhi nga walay katapusan. So nga ta mga kaigsunan ug mga kaiglan sa paghatag nagpagtubag or pagtagad sa pangutana nga gipadangat ngadto kang Brother John, din wala man siya dinhiya karon, mao nga iya na lang ning gi-forward sa ato kay iya na sab siguro ni nga nagpabalo na napahibaw nga ang iyang tubagon maoy ang iyang pangutana maoy tubagon karon. So kung ato ni nga lantawon ang pangutana, naghisgot nga nag-ingon, Brad John, kami inyong mi nga suki nga tigpaminawan, mangutana lang mi, nganong kamuraman nga sabadista nagsukwahi sa kadaghanan nga pundok nga mukaon ni anang baboy og naapay lain nga dili kaunon nga unta binuhat raman pod na sagad. Salamat si LJ ni sa Punta Hagnaya. So dili ra gid ni layo-layo ang nangutana kay Punta Hagnaya pila lang raman na ka kilometro gikan dinhi sa Bugo mga kaigsunan. So ako nga sublion alang sab sa ato mga kaigsunan nga gusto sab nga makigambit or gusto sab nga muhatag og contribution sa pangutana or gusto muhatag sab og tubag. Ang pangutana naghisgot nga, Brad John, kami inyo mi nga suki nga tigpaminawan. Mangutana lang mi, nganong kamuraman nga sabadista nagsukwahi sa kadaghanan nga pundok nga mukaon niya ng baboy og naapay lain nga dili kaunon nga unta binuhat raman pud na sagad. Salamat si LJ ni sa Punta Hagnaya. So salamat pod sister bani or brother sa imuha nga pagpadangat ni ining manindot sab nga pangutana. So imo gyud mabantayan mga kaigsunan or inyo gyud mabantayan mga kaiglaan og mga kaigsunan nga sa Seventh Day Adventist og sa uban nga pundok do nagyoy diferensya og kalahian. Karon kay ang pangutana naghisgot man ngano nga ang sabadista raman ang nasukwahi sa kadaghanang pundok nga nagkaon sa unod sa baboy ug sa lain pang mga dili kaunon nga unta binuhat raman pud na sagad. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaigilan, ang tanang butang nga niya karon sa kalibutan kini namugna og nahimo pinaagi sa Dios mga kaigsunan og mga kaigilan, gawas na lang ni anang mga hinimo nagtawo karon. Pero kining sa nature mga kaigsunan og mga kaigilan og uban pa mga hinimo sa Dios ba? Ato gud makita nga kining mga butang hinimo sa Dios og diha sa iyang paghimo lakip na ang kalibutan og tanang butang niya dinhiya karon nakahatag nig kalipay sa iyang mga bata og nakapamulong siya or nakapamulong ang balaan nga kasulatan nga ang Dios misulti nga kini maayo mga kaigsunan og mga kaigilan sa diha nga nabuhat niya ang mga butang. Ngani kung ato nga lantawon og susihon, balik ta sa sinugdanan mga kaigsunan og mga kaigilan dinhiya na sa creation. Kung ato ni nga lantawon og susihon, ingon ani ang senaryo. Kung basahon nato ang Genesis kapitulo 1, ngadto na sa kini ang 12 mga kaigsunan, imong makita ang proseso kung giunsa sa Dios paghimo ang kalibutan, apil na ang tanang butang nga niini mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong basahon ang 1 nagingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit og ang yuta. Kung imong lantawon og susiyon, gibuhat sa Dios ang langit og yuta sa sinugdan. Karon ang dakong pangutana kay gibuhat man ni sa Dios, makaon ba ni ang langit og yuta? So kung imong lantawon og susiyon, dili makaon.
So nagpasabot og naghatag og katinawan nga dili day tanan nga binuhat sa Dios mga kaigsunan og makiglan makaon. Nga naman, kay doon naman sa gibuhat ang Dios nga dili makaon. Sama nini karong atong gibasa nga naghisgot og sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit og ang yuta. Ang langit og yuta ba makaon? Dili mga kaigsunan og makiglan. Karon naghatag nig katinawan sa toa nga sa diin dili day tanang butang nga mga binuhat sa Dios makaon mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung atong padayonon nga minatas 10 mga kaigsunan og ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta og ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat og nakita sa Dios nga kini maayo. So kung imong lantawon og susiyon sa pagkatapos sa Dios pagbuhat sa yuta og sa dagat nagsulti og nakita sa Dios nga ang iyang gibuhat maayo mga kaigsunan og makiglan. Nan karon kay gibuhat man sa Dios ang yuta og ang dagat og kini misulti ang Dios nga maayo ang iyang gibuhat, pasabot ba nga ang yuta og dagat makaon mga kaigsunan og makiglan kay maayo man pagkabuhat sa Dios? Dili kay ngan tistingi kunog kaon ang yuta kung makakaon ba ta. Ato kunog tistingan og kaon ang dagat kung sa may makaon ang dagat nga imnon man mga kaigsunan og makiglan. So kung imong lantaw og susiyon, di gyud nimo makita o imo gyud ato gyud makita nga diniyas balaan nga kasulatan naghatag og sensya, kaligunan, konkreto nga ebidensya nga ang gibuhat sa Dios, mga gibuhat sa Dios dili tanan makaon mga kaigsunan og mga kiglan. Doon na say mga butang mga kaigsunan og mga kiglan nga dili makaon. Sama nining yuta, nining kahoy, nining panganod, usapan na nga gibuhat sa Dios, nining kalibutan na mga kaigsunan og mga kiglan, dili tanang gibuhat sa Dios makaon. Nan kay dili man ang tanan nga gibuhat sa Dios makaon mga kaigsunan og mga kiglan, nagpasabot kini nga doon na po'y mga butang mga kaigsunan og mga kiglan nga dili makaon. Sama nining langit og yuta, unsaon man nato pagkaon. Nan karon kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglan, ngano man nga ang mga Seventh Day Adventist mauray nalahi nga ang ubang mga sa kadaghanang mga pundok nga ang ubang mga pundok mukaon mas unos baboy, mukaon sa mga dulumtanang butang mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong lantawon og susiyon, hinungdan ngano nga ang inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist dili mukaon sa unod sa baboy o sa uban pang mga butang nga gitawag og dulumtanan sa balaan nga kasulatan, kay kining mga butang nga mga kaigsunan og mga kiglaan wala kini gitugot sa Dios, but pasabot gibawal nga kaunon. Kung atong basahon mga kaigsunan og mga kiglaan niya sa balasahon sa Levitico kapitulo 11, kung atong basahon mga kaigsunan sa Levitico kapitulo 11, ingon ani ang atong makita og mabasa dinhiya nga nagingon. Levitico kapitulo 11 versikulo 3 ngadto sa 8 mga kaigsunan og mga kiglan kung atong basahon. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini mao'y mahimong kanon ninyo. Ang pulong sa Dios nagsulti or ang Dios nagsulti nga kadtong mga mananap nga dunay kuko nga pikas, mga kaigsunan og mga kiglaan og tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini mao'y mahimong kanon ninyo. But pasabot sa Dios nga kini mao'y pwede nato nga kaunon kadtong mananap nga dunay buak nga kuko og tiil nga pikas, dayon nagapangusap sa kinaon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Niining bersikulo naghatag ni o giya sa matag usa kanato gikan sa Dios. Nga nagsulti ang Dios nga dunay nga kining mga mananapa nga nagbaton og kuko nga pikas, tiil nga buak og nagapangusap sa kinaon, pwede kini nga kaunon sa iyaha nga katawhan. Nan kung atong padayonon ang 4 nagingon, apan sa mga nagapangusap
Kung sa mga may kuko nga pikas, dili ninyo pagakanon kini. Ang kanilo kay bisan pa nga kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. So nagpasabot mga kaigsunan og mga kaiglaan, taliwala nga ang Dios naghatag og ilhanan sa mga mananap nga pwedeng kaunon sa iyang katawan. Ang Dios naghatag sag og ilhanan, giya, pagtudlo sa iyang katawan nga kadtong mga mananap nga dunay pikas nga kuko apan wala magapangusap sa kinaon, or dunay or nagapangusap sa kinaon apan dili pikas ang kuko, ang Dios nagsulti kini dili pagakanon kay mahugaw kini alang sa iya nga katawhan. Nan kung ato nga lantawon og susiyon, dunay gisugo or balaod ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan nga duna sa gitugot sa pagpakaon o wala itugot sa pagpakaon. Kung atong padayonon mga kaigsunan sa 5:6 ngantos 8 nagingon, og ang kuniho kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buwak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini, mahugaw kini alang kaninyo. So kung imong lantawon og susiyon, imo gyud makita ang gisulti sa Dios nga nagingon. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini dili kamo magkaon ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini, mahugaw kini alang kaninyo. So kung imong lantawon og susiyon, sa balaan nga kasulatan, ang Dios naghatag og pagtudlo og giya ngadto sa iyang katawhan. Sa atoa mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nga sa diin, alang sa mga mananap nga nagapuyo sa kapatagan, ang Dios dunay gitugot sa pagpakaon ug wala ikatugot sa pagpakaon. Naghatag siyag ilhanan sa mga mananap nga pwedeng kaunon sa iyahang mga katawhan. Naghatag usab siya og ilhanan sa mga mananap nga dili pwedeng kaunon sa mga katawhan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Og usa na nga gisgutan litra por litra ang baboy mga kaigsunan og mga kaiglaan, gidili og wala kini gitugot sa Dios nga kaunon sa iyang katawhan kay mahugaw kini mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong lantawon og susiyon, sa pangutana naghisgot sa kadaghan og pundo sa mga pundok nganong kamuraman mga sabadista ang nasukwahi nga wala mo nga sukwahi. Kay ang ubang pundok nagakaon sa unos baboy ug subang dulumtanan, ngano ang Seventh-day Adventist wala man magakaon mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Tungod sa rason kay wala ikatugot sa Dios ang pagkaon sa baboy ug sa uban pang mga dulumtanan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Hinungdan nganong ang inyong mga kaiglaan nga mga Seventh-day Adventist dili mo kaon og baboy ug sa uban pang mga dulumtanan tungod sa rason mga kaigsunan og mga kaiglaan, kay kini wala ikatugot sa Dios nga kaunon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato pang padayunan ningunani ang gisgutan, Levitico kapitulo 11 bersikulo 9 nagingon, sa mga nagapuyo sa tubig kini mao'y makaon ninyo, ang bisan unsa nga may mga kapay og mga hingbis nga naa sa mga tubig sa dagat o sa mga suba, kini mahimong kanon ninyo. Diha sa mga mananap nga nagapuyo sa katubigan sa dagat mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang Dios usab naghatag og instruction, giya or pagtudlo sa iya nga katawhan nga diha sa mga mananap nga nagapuyo sa tubig ang pwedeng kaunon sa iyang katawhan, pwedeng kaunon nato kadto lang mga isda or mananap nga dunay himbis og kapay mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mao ni siya gihatag nga instruction sa Dios nga kana pwede natong kaunon. Nan kung atong padayonon ang Dios nagingon, og ang tanan nga walay kapay og walay mga himbis diha sa mga dagat og sa mga suba og sa tanang mga mananap nga nagapuyo sa mga tubig, dulumtanan kini alang kaninyo. So kung imong lantawon og susiyon,
Klaro ang gisgutan sa balaan nga kasulatan alang sa mga mananap nga nagapuyo sa katubigan apan wala magbaton og kapay og himbes kini mahugaw or dulumtanan alang kanato mga kaigsunan og mga kaigilan. Si kinsa ang nagsulti nini ang balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaigilan nga ang baboy og ang uban pang mga mananap nga wala magapangusap og tibuok ang ihang kuko mahugaw kini alang kanato. Ang mga isda nga walay himbes og walay kapay mahugaw kini alang kanato dili kita magakaon. Si kinsa ang nagsulti mga kaigsunan og mga kaigilan ang Dios pinaagi sa iyaha nga mga pulong nagsulti siya nga kining mga butanga mahugaw og dili nato nga kaunon. Mo na hinungdan ngano nga inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist dili gyud mo kaon sa mga dulumtanang butang kining baboy ug uban pa nga mga mananap mga kaigsunan ug mga kaigilan nga wala gitugot sa Dios sa pagpakaon kay nga naman nagsulti man ang Dios nga dili ni nato kaunon kay mahugaw kini alang kanato. Doon na rabagid tay prinsipyo ug pangatarungan pong tao. Moingon dayon ta nga ahugaw pa day na nga hugasan man nya igo maghugas lutoon. Mao na sa prinsipyo ug mindset nato nga ang mga butang nga hugaw dinhi sa kalibutan kung hugasan limpyo. Malimpyo na. Pero diha sa Dios mga kaigsunan ug mga kaigalaan, sa diha nga mamulong ang Dios nga moingon siya, hugaw kana, hugaw gyud na siya. Kay nga naman mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ang paghuna-huna sa Dios ug ang paghuna-huna sa tao dili managsama. Maingon man ang pamaagi sa tao ug ang pamaagi sa Dios. Kung atong basahon ang Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 nagingon, kaya ang akong mga huna-huna dili mao ang inyong mga huna-huna. Ang Dios nagsulti nga ang iyang huna-huna dili sama sa atong panghuna-huna. Nan kung atong padayonon, og ni ang inyong mga dalan og ang akong mga dalan nagaingon siyo ba? Ang paghuna-huna sa tao ug ang paghuna-huna sa Dios dili managsama og dili managkapareho mga kaigsunan ug mga kaigilan. Sa mao man nga kaagi ang pamaagi sa tao ug ang pamaagi sa Dios dili usab magkapareho. Sa diha nga ang Dios mosulti nga ang baboy dili pwedeng kaunon ug ang uban pang dulumtanan kay mahugaw kini alang kanato. Dili gyud na pwedeng kaunon kay mahugaw kana alang kanato mga kaigsunan ug mga kaigilan. Bisag unsaon pa nato pagluto, paghugas, pag-ayo pila na nato hugasan, kapila nato hugasan kun ang Dios mosultig minguna nga mahugaw kanang butanga kanang mananapa, mahugaw gyud na siya mga kaigsunan ug mga kaigilan. Mao na hinungdan nganong ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, wa gyud mo kaon sa mga dulumtanang butang tungod sa rason kay kini wala gitugot sa Dios nga kaunon mga kaigsunan ug mga kaigilan. Kay kun gitugot pa sa Dios nga kaunon ning mga mananapa ning mga butanga, adugay raoy ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist mikaon niining mga mananapa mga kaigsunan ug mga kaigilan. Apan ang Dios nagsulti man nga dili pwedeng kaunon, hinungdan nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist mga kaigsunan ug mga kaigilan wala mo kaon sa unod sa baboy o sa uban pang mga dulumtanan. Ang Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 2 ug 3 mga kaigsunan ug mga kaigilan nagsulti nga nagingon, kay ikaw maong usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios ug si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. Atong timan-an mga kaigsunan ug mga kaigilan nga ang Dios nagsulti nga nagingon nga siya dunay pinili nga katawan taliwala sa mga katawan karon nga nagpuyo nining kalibutana. Og kining mga katawana nga iyang gipili kadtong mga tao mga kaigsunan ug mga kaigilan nga naglikay sa pagkaon sa dulumtanang butang. Kay kung atong basahon ang bersikulo 3 nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan ug mga kaigilan, ang katawhan sa Dios nga pinili kadtong mga tao nga nagalikay sa pagkaon sa dulumtanang butang mga kaigsunan ug mga kaigilan. So kung imong lantawon og susihon, ang Dios na mismo nagsulti na mulong nini
nga siya dunay pinili nga katawan taliwala nining mga katawan nga nagpuyo sa kalibutan o kining mga katawana mao kadtong mga tao nga naglikay sa pagkaon sa mga dulumtanang butang. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kigilaan, ang katawan sa Dios nga pinili or ang iya nga katawan sa Dios kadtong mga tao nga nagasunod sa iyang sugo nagalikay sa pagkaon sa mga dulumtanang butang mga kaigsunan og mga kaigsunan. Atong timan-an mga higala og mga kaigsunan nga ang Dios dunay balaod sa pagkaon nga duna siya gitugot og wala gikatugot mga kaigsunan og mga kaigsunan. Kung ato nga lantawon mga kaigsunan og mga kaigsunan, ingon na ang ato nga makita og mabasa. Karon ngano man nga ang Dios doon na may gihimo nga mahugaw og mahinlo nga mga mananap mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong lantawon ingon ani ang gisgutan. Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 o 47 ingon ani ang gisgutan. Kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta kadtong gipangbasa nato kaganiha. Kung atong basahon ang 47 nagingon sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Aron di ay mga kaigsunan og mga kaiglan nga kitang mga katawan masayod sa mananap nga mahinlo o sa mananap nga mahugaw o sa mananap nga buhi nga pwedeng kaunon o sa mananap nga buhi nga dili arang pwedeng kaunon. Kung ato nga lantawon mga kaigsunan o mga kaiglan, diniyas basahon sa Henesis, basahon sa Henesis kapitulo 7, bersikulo 1 ngadto sa 3 mga kaigsunan o mga kaiglan, dunay mga butang nga gisgutan dinhiya. Kung atong basahon, og siyo ba mingon kang Noe, sumulod ka og ang tibok mong panimalay sa arka. Kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan nining kaliwatana. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito, ang lalaki og ang iyang bayi. Og sa mga mananap nga mahugaw, tinagura, laki og ang iyang bayi. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito laki og bayi aron sa pagbuhi og kaliwatan sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Nining bersikulo na trace mga kaigsunan og mga kiglaan nga sa pagbuhat diha sa Dios sa mga mananap nga nagapuyo niini nga kalibutan nga naaman sa katubigan, sa kapatagan o sa kalangitan, duna di ay mahinlo nga mananap og dunay mahugaw nga mananap. O sa diha sa pagsugod sa pagkaon sa tao sa unod mga kaigsunan og mga kiglaan, ang Dios dunay gihatag nga sugo nga duna sa gitugot sa pagpakaon og wala ikatugot sa pagpakaon mga kaigsunan og mga kiglan. Og ang iyang gikatugot sa pagpakaon kadto lang mga mananap nga mahinlo nga pwedeng kaunon sa tao mga kaigsunan og mga kiglan. So kung imong lantawon og susiyon, duna di ay balaod ang Dios mga kaigsunan og mga kiglan mahitungod sa pagkaon. Nga dunay gitugot og wala ikatugot mga kaigsunan og mga kiglan. Doon na rabay mga tao sa musulti, mga higala, nga moingon, nga kanang balaura alang ramna sa mga Israelanon, kanang balaura alang ramna sa mga Diyo. Ato kunong suwayan og tan-aw mga kaigsunan og mga kiglan, kung alang rabagidnis mga Israelanon, mga higala og mga kaigsunan. Kung atong basahon ang kini ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto 17, ingon ani ang atong makita mga kaigsunan og mga kiglan. Og gikuha ni Yoba nga Dios ang tao og gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglan, sa relasyon ni Adam og ni Eva og sa Dios tali sa Dios, hilabihan kasuod mga kaigsunan og mga kiglan. Suod kay sila. Ila pang makauban ang Dios dito sa tanaman sa Eden. Kung atong padayonon ang 16 ngadto 17 nga naning gisgutan, og siyo ba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon? Unsay nahitabo mga kaigsunan og mga kiglan, ang Dios dunay gisugo sa tao. Karon unsa may sugo sa Dios?
makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy nga sa pagilas mayo og sa dautan, dili ka magkaon nini. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, sa panahon ni Adam og Eva, sa panahon nga duha pa lang ka tawo ang nagpuyo nining kalibutana, ang Dios doon nay balaod sa pagkaon nga doon na siya gitugot og wala ikatugot sa pagpakaon mga kaigsunan og mga kaiglan. Nga but pasabot mga higala og mga kaigsunan, kining balaod may tungod sa pagkaon, sukad pa di ay ni sa pagkatukod sa kalibutan mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kung atong padayono nagingon, kay sa adlaw nga mukaon kanini, mamatay kagayod. Kung imong nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglan, niining bersikulo na praise nga sa diin sa pagbuhat dahil sa Dios sa tao, ang tao walay kamatayon. Kay niingon man ang Dios dinhiya, kay sa adlaw nga mukaon kanini, mamatay kagayod. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang Dios nagpasidaan didto sa tao kang Adam ug Eva. Sa diha nga mukaon sila so wala ikatugot sa pagkaon, sila mga matay mga kaigsunan og mga kaiglaan. Og ang tao nasayod na nining butanga, si Adan ug si Eva gipasidan-an og gisugo na daan sa Dios nga di gid sila mukaon sa butang nga dulumtanan, wala gikatugot sa pagpakaon. Kaysa diha nga mukaon sila, mamatay gayud sila mga kaigsunan og mga kaiglan. Apan unsay nahitabo? Taliwala sa pagpuyo ni Adam og ni Eva didto sa tanaman sa Eden, nakahimo og desisyon ang tao sumala siyang kaugalingong pagbulutan og desisyon og dili sumala sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Ang tao mingkaon sa bunga sa kahoy nga wala gikatugot sa Dios sa pagpakaon. Kung atong basahon ang Genesis kapitulo 3 bersikulo 6 nagingon, og sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon nga og nga kini makapalipay sa mga mata, og nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinadmanon sa tao, mikuha siya sa bunga nini og mikaon, og gihatagan usab niya ang iyang bana, kauban niya og mingkaon siya. Nining senaryuha mga kaigsunan og mga kaiglaan, nahitabo nga ang tao nakahimo og pagsupak ngadto sa Dios, nakahimo og pagpakasala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kaya nga naman, kaon sila sa wala ikatugot sa Dios sa pagpakaon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Hinungdan kay mingkaon man ang tao sa wala ikatugot sa Dios sa pagkaon, sa pagpakaon, ang tao nakabaton og kamatayon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay kung atong tanawon Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nagingon, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Hinungdan kitang tao karon nakabaton og kamatayon, inay unta walay kamatayon tungod sa rason kay ang una natong ginikanan nga si Adam og si Eva nakahimo og pagpakasala batok sa Dios, og ang bunga sa sala mao ang kamatayon. Og gikan sa kapanahunan ni Adam og Eva mga kaigsunan og mga kaiglan, hangtod sa atong kapanahunan karon ang tao nagapadayon gyapon sa paghimog pagpakasala. Nanunsa man dining sala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong tanawon ang balasahon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 nagingon, kay ang paghimog pagpakasala mao ang paglapas sa sugo, og ang paglapas sa sugo mao ang og ang pagpakasala mao ang paglaan, og ang paglapas sa sugo mao ang pagpakasala. Kung imong lantawon og susiyon ang sasala mao diay ang paglapas sa sugo, nan karon duna bay gilapas nga sugo si Adam ug si Eva panahon sa ilang panahon nila mga kaigsunan ug mga kaiglan dito sa tanaman sa Eden? Duna unsang sugoa kadtong sugo sa Dios nga dili nila kaunon ang bunga sa kahoy sa pagilas maayos dautan nga naa sa taliwala mga kaigsunan ug mga kaiglan sa tanaman sa Eden. Kay ming supak man ang tao, sa diha nga misupak ang tao nakahimo og pagpakasala batok sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kay gilapas nila ang sugo sa Dios nga dili nila kaunon ang bungas kahoy sa pag-ilas mayog sa dautan. Sa samang kaagi mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang Dios usab karon may balaod og may sugo, may tungod sa pagkaon nga duna sa gikatugot sa pagpakaon ug wala ikatugot sa pagpakaon.
Kung kita mga kaigsunan ug mga kaiglaan musuno sa nahimo nga desisyon sa kinabuhi ni Adam ug Eva nga gisupak nila ang sugo sa Dios ug mikaon sila sa bungas kahoy pag ilas mayos dawtan ug wala nila sunda ang sugo sa Dios nga dili kaunon ang bungas kahoy pag ilas mayos dawtan, mahitabo mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga gipili sab nato sa atong kinabuhi ang pagsupak sa sugo sa Dios o gipili nato sa atong kinabuhi mga kaigsunan ug mga kaiglaan ang kamatayon. Kaya nga naman atong timan-an nga ang bunga sa sala mao ang kamatayon mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Gipili nato nga ato nang gihukmandaan ang atong kaugalingon nga dili maluwas mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Inay unta niining panahon na doon na patay tsansa nga maluwas kay nga man gipadayag sa Dios ang iyang mga pulong kung unsaon nato pagbawi mga kaigsunan ug mga kaiglaan gikan sa pagkahimulag nato sa tiilan sa Dios tungod sa sala ngadto sa pagbalik sa iyahan tiilan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Og ang pagbalik didto sa tiilan sa Dios mao ang paglikay sa paghimog pagpakasala kay ang hinungdan ngano ang tawo nahimulag sa tiilan sa Dios tungod sa sala mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kay kung imong lantawon og susiyon sa sinugdanan mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang relasyon sa tawo ug sa Dios hilabihan kasuod nga magkauban ra ang tawo ug Dios dito as tanaman sa Eden apan kini nga suod nga relasyon naguba tungod lang sa paghimog pagpakasala sa tawo mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ang nahimong rason ngano ang tawo nahimulag sa tiilan sa Dios tungod sa sala mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung sa atong kapanahonan karon sundon gyapon nato ang desisyon nga nahimo ni Adam ug ni Eva nga mosupak sa sugo sa Dios nga mokaon sa wala ikatugot sa pagpakaon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, gihimo og gipili sab nato ang desisyon nga mopalayo sa tiilan sa Dios. Gihimo og gipili sab nato ang desisyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga dili ta mga luwas kay nga man ang tao nga magapadayon sa paghimog pagpakasala dili mo balik sa tiilan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Siya nagpili nga dili niya luwason ang iyang kaugalingon gikan sa hukom sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Nan karon kay ang tao mga tarungan man gid. Wa na uy, ginluan naman na ni Kristo. Gipakamatyan naman ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus. Hinlo naman, ipakaon naman ang tanan. Tinuod ba mga kaigsunan ug mga kaiglaan? Nga ipakaon na ang tanan hasta ang dulumtanang mga butang mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Asa man sab nato mabasa sa Biblia nga ipakaon na gitugot na sa Dios nga kaunon ang mga dulumtanang butang. Nga ang Dios do na may gipamulong dinhiaw kung atong basahon panahon ug adlaw sa iyang panahon inigabot sa adlaw sa iyang paghukom nga ang mga tao nga nagakaon sa unod sa baboy ug sa ubang dulumtanang butang igabanlod ngadto sa linaw nga kalayo mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung atong basahon Isaias kapitulo 16 bersikulo 17 nagingon, kay pinaagi sa kalayo si Yuba mo pahamtang sa hukom. Pinaagi sa unsa ang hukom ni Yuba? Pinaagi sa kalayo. Og pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod, og ang mga pinatay ni Yuba daghan. Kinsa maning mga pinatay ni Yuba, mga hinukman ni Yuba, mga kaigsunan ug mga kaiglaan pinaagi sa kalayo. Kung aton tanawon ang 17 mao ni sila. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman. Kung ato ning paladman pagtuon mga kaigsunan ug mga kaiglaan kining senaryo ha nga gisgutan, kadtong mga tao ba nga nagpa-as-if nga limpyo bisan taliwala ni ana siya masinupakon sa kabubuton sa Dios. Kung atong padayonon nagingon, sa luyo sa usadiha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Yuba. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang paghahukman sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan kadtong mga tao nga nagakaon og unod sa baboy og sa uban pang mga dulumtanan, mga tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Nan karon kung moingon ang prinsipyos kadaghanan nga gilimpyuhan naman, pwede namang kaunon kay bag-ong tugon naman ta,
mag-unsa na lang ning butanga nga gipamulong ni sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan nga panahon sa adlaw sa iyang paghukom, iyang paghahukman ang mga tao nga nagakaon sa dulumtanang butang mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ang pangutana, nahitabo na ba ang paghukom sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan? Wala pa. Naan kay wala pa man mahitabo ang paghukom sa Dios, but pasabot ang paghukom sa Dios umaabot pa. Nan kay umaabot pa man ang paghukom sa Dios, bot pasabot nga ang mga dulumtanang butang nagpabilin kana nga wala ikatugot sa pagpakaon mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ug labaw sa tanan, kay wala pa man nahitabo ang paghukom sa Dios, bot pasabot nga naapay panahon sa pag-usab og pagbag-o sa ato nga kinabuhi nga kun karon nagasupak ta sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagakauntas mga dulumtanang butang, doon na pa'y kahigayunan sa pag-usab o pagbag-o sa atong kinabuhi, gikan sa nagkauntas dulumtanang butang, ngadto na sa paglikay sa pagkaon sa dulumtanang mga butang mga kaigsunan ug mga kaiglan. Aron maluwas ta, gikan sa silot sa Dios nga mao ang linaw nga kalayo mga higalag mga isot. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, dili diay kani ang ginluan na, dili diay nga ingon nga gitugot na, kay nga naman naghisgot man ang balaan nga kasulatan nga panahon sa adlaw sa paghukom sa Dios, pagahukman sa Dios ang taong nagakaon sa unod sa baboy ug sa uban pang mga dulumtanang butang mga kaigsunan mga kaiglan. But pasabot nga hangtod sa atong kapanahunan karon, ang mga dulumtanang butang nagpabilin kining dulumtanan ug wala gitugot sa Dios nga kaunon mga kaigsunan ug mga kaiglan. Dunay mga tao nga managsulti nga kanang balaura alang ras mga Israelanon. Pero buot kong masayod mong tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan nga kining balaura dili lang alang sa mga Israelanon, dili lang alang sa mga Seventh-day Adventist, kundi alang ni natong tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan, tanang tao nga nagpuyo niini nga kalibutan. Nahibong mo ngano nga ang Seventh-day Adventist ra ang nagsunod og nagtuman nini nga sugo sa Dios may tungod sa balaod sa pagkaon? Tungod sa rason kay ang Seventh-day Adventist naman ang nagtudlo ni ining butanga. Ang Seventh-day Adventist naman ang nag-adapt ni ining pagtulunana sa balaan nga kasulatan nga dili pagakaunon ang mga dulumtanang butang nga wala ikatugot sa Dios sa pagpakaon mga kaigsunan ug mga kaiglan. Pero kining balaura dili gini alang ras mga Seventh-day Adventist, dili ni alang ras mga Israelanon, kundi alang ni tanang taong nagapuyo nining kalibutana karon. Kung atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang gisgutan. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kahadloki ang Dios og bantaye ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa matag tawo. Kung imong lantawon og susiyon, ang gisgutan mo nga kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa matag tao. But pasabot nga kitang tanang tao dunay katungdanan or katungdanan ang pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. Dili lang kay ang mga Seventh-day Adventist la, dili lang kay ang mga Israelanon la, kundili kitang tanang mga tao nga nagpuyo niining kalibutan na karon mga kaigsunan ug mga kaiglan. Salamat sa inyong pagpaminaw mga higala ug mga igsoon. Wala naman tay igong panahon sa dili pa hingpit tapuson na tong programa ni ang ato ang closing song. Mga higala, magampo kita amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios na kastronos kita sa mga langit, inintak na sa kagabion ikaw mong gipasalamatan sa mga pulong nga among napatalingogan dinhi sa kanginan. Magapanalangin ka sa pulong Ginoo napatalingogan sa kanginan nga dili may mong kawang sa mong kinabuhi o kini magatudlo magagiyas matagos sa kanamong modol mo alagad diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag paghatag sa imong pagampo pagdawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus ang manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw kini lamang inyong higala sa kanginan bali sa dito magayon kanyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt us with the truth but it will never comfort us with a lie.